145 ka mga pamilya nawadan og panimalay sa sulod sa Cogon Pardo. Reblocking ipatuman sa City Hall. Barangay official nasakpan nga migamit sa sakyanan sa gobyerno alang sa pagpangaligo og dagat sa iyang pamilya. Mga drug pusher nadakpan atol sa Semana Santa. Lain nga tropical depression gipaditan sa pag-asa sa pasulod sa panahon sa tig-init. Sa ika-21 nga higayon, nagpalansang sa cruise si Gilbert Barcayo. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Lunes, petsa 6 sa buwan sa Abril, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na yato ng mas sa yung pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Ipatuman panahon sa tingsakay sa pasahero ang bagong sistema sa bus terminal. Human nila nakita nga mas hapsay kini kung itandi sa ubang pamaagi. Ang maong pamaagi ang pagbutang og mga railings aron maglinya na gyud ang mga pasahero ug wa nay mag-atang sa gawas. Jinky Rosit, Suginlimi. Di susama sa miaging semana nga napuno sa mga tao ang Cebu South Bus Terminal apan kaganiha, mingaw na kini. Matud sa CSBT Management, kagahapon pa namalik ang mga pasahero gikan sa tagsa-tagsa nila ka mga lungsod nga namauli alang sa Semana Santa. Bana-bana sa Assistant Operations Manager sa terminal, miabot sa 60,000 ka pasahero ang miabot didto. Bisan sa mong gidaghanon, malinaw naghapsay ra ang CSBT kini tungod sa bagong sistema nga gipatuman nila. Mas nindot ang iyang epekto, nindot kayo niya napatuman yun na to ang first come first serve yun. Giklaro ni Dusaban nga igo ra ang gidaghanon sa mga bus nga nagbiyahe sa milabayng semana. Positibo sila nga sama sa miaging tuig makabot gihapon nila ang target collection karong tuiga nga 70 million pesos. Every month, among ikumpara sa 2014 o 2015 sa January, February, March, mas nagkadako ang atong kita. Mulabaw ang atong kita sa January, labaw sa previous na January, previous year. Tungod sa bagong sistema sa CSBT, tinguha nila nga sa musunod ng mga peak season, susamang pamaagi lang gihapon ng ilang buhaton ug kini mao ang pagbutang og daghang railings sud sa terminal. Jinky Rosit, News 5. Subay sa assessment sa Cebu Provincial Police Office ug Police Regional Office 7, generally peaceful ang pagsaulog sa tunga-tungang Kabisayan atol sa Semana Santa. Kini bisan pa man nga dunay mga insidenteng natala sa mga nagkalain-laing police offices sama sa theft, robbery ug shooting incidents. King Perez, Suginlimi. Gipasabot sa OIC sa PRO7, Police Chief Superintendent Orlando Walat nga ang mga natalang insidente wala mi resulta nga matandog ang peace and order sa Central Visayas. Central Visayas is normal and very peaceful, no? There were incident reported, but only one of these are considered significant. So Cebu, we can say that the celebration is generally peaceful. Doon na insidenteng natala sa La Libertad Police sa Negros Oriental. Di nang usa ka kanhi kapitan sa barangay Mambulod nga si Albino Ejida, gisuwayan og banhig pasado alas 6 sa gabi niadtong Sabado. Samtang kaning biktima nga si Albino Ejida, iyang nagkamo. Kalingon na basta may dala iyang nagkamo. Manabot ang mga 200 metros, kapin, ulang gagawin sa palay, iban-ikan siya. Alang niwalat nga ang strategic development sa mga pulis sa mga lugar nga dagsaon sa mga tao matag Semana Santa, mo'y hinungdan ng malinaw ng Holy Week. Magpabiling heightened alert ang kapulisan sa Central Visayas karong panahon sa ting-init. Hangtod inig abli sa klase. I-maximize sab ang deployment sa mga pulis sa mga inilang tourist destinations. King Perez, News 5. Kapin 50 ka mga balay na sunog kagahapon sa Barangay Cogon Pardo. Andrea Patenya, Suginlimi. Magulano ng Easter Sunday sa pipila ka mga Sugbuano numan gilamoy sa kayo ang ilang mga Pinoy-anan dinhi sa sitio Manzanitas, Barangay Cogon Pardo, dakbayan sa Sugbo kagahapon sa Udto. Kapin 50 ka mga balay ang nasunog samtang adunay 5 nga partially burned. Ang sunog nagsugod sa usa ka woodcraft factory
factory sa mga religious items nga pang-export sama sa crucifix nga gipanag-iya sa usa ka Yolanda Bacalso. Ang mga bombero nagtuo nga faulty electrical wiring ang hinungdan sa sunog. Daling mikatap ang kayo sa kasikbit nga mga panimay nga ginama sa light materials. Way naluwas nga kabtangan si Edgar kay gisigurado og pagpagawa sa iyang pamilya. Ako mga nagipagawas ko daw ako mga pamilya ipagawas ko daw ako lini ko sa tabang bubang paw ya bali naman kayo pero sa bahay namo di na mahimo ugdaw gid niyo ugdaw rod gyud mo. Samtang gisiguro ni Janet nga masalbar ang ilang mga computer units. Naluwas nga ang kuan da katurang kompyuteran sa akong anak patabang ko sa mga tao kay para habwa siya ba para magawas gito siya pero wala ang katuyon ga siya magaon na yun nasunog dasol gatong duha kuan balay Napa mo'y naluwas ka mga butang? Gamay lang. Pero may importante no maku. Okay raman makuha raman basta makatulog lang kami karong gabi ha. Naglisod pagpaong ang bumbero tungod sa kahagipot sa dan ug kalisod sa pagsumpay-sumpay sa hose. Kasamtangang gipahiluna ang mga nasunugan dinhi sa Cogon Pardo Gym aron maapuran og hinabang sa Social Welfare Office sa barangay ug sa Cebu City Hall. Andrea Patenia, News 5. Mikabat og kapin 600 ka mga tawo gikan sa 147 families ang nawad-an sa ilang panimay sa sunog sa barangay Cogon Pardo kagahapon. Si Mayor Michael Rama misugyot nga ipatuman ang reblocking aron kabutangan og dalan ang lugar. Ray Pasaporte, Suginlimi. 6.5 meter ang gilapdon sa himuon nga dalan dinhi sa Sitio Mansanitas, Barangay Cogon Pardo alang sa giplano nga reblocking. Ang kahagipot sa agianan mao ang hinungdan nga naglisod ang mga bombero sa pagsalbar sa uban nga mga balay nga gilamoy sa kayo. It was being agreed both by Barangay Nayawan and Barangay Cogon Pardo. Ano kayo panawag gahapon ng mga department heads? Mag-emergency. Busy mga uban, out of town. Ang mayor kay in town man. At kuhan, with that line nga reblocking, suportado kita nato ang mayor ana. Pareham tagplano sa barangay. Sumapa ni Kapitan Harry Iran ni adto pang 2010 giplano ang reblocking. Humani uyon ang tag-iya sa yuta nga mapalit sa gobyerno aron mahatag sa mga namuyo niini. Kasagaran sa mga biktima, walay nadala nga mga kabtangan. Uban sa iyang bana, giuna nila ni Iris ang pagluwas sa ilang tulo ka gagmayng anak. Dito sa among balay nagiganay mi. Mo to ang mga salba manggamay ra jud sa ka-TV sa ina sa bata mo ra. Distansya day ang imong balay sa kanang origin gid sa kayo. Mga tulo ka balay usap amo Sa talaan sa Department of Social Welfare and Services, 58 ka balay ang nangasunog. 51 niini naugdaw ug 7 ang partially damaged. Miabot og 147 families kun 605 ka individuals ang nawad-an og panimalay sa sunog. Ray Pasaporte, News 5. Tinguha karon sa kampo sa mga akusado sa pagpamanhig patay kang Attorney Noel Archival ug mga kauban nga ipahipos na lang ang kaso human may inhibit ang RTC Argao. Apan ang kampo sa mga Archival miingon nga duna pa sila'y dugang reklamo batok sa mga akusado. Jinky Rusit, Suginlimi. Kini ang text message nga nadawat ning inyong tigbalita gikan kang Attorney Inocencia de la Serna, ang abogado sa tulo ka mga kanhi pulis nga sakop sa Highway Patrol Group. Nagtinguha ang kampus sa mga akusado nga ipa-archive kung ipahipos na lang sa korte ang kaso nilang Attorney Noel Archival ug mga kauban. Alang nila, wa na'y kapuslanan ng kaso, human mi-inhibit ang RTC Argao sa paghusay niini. Apan ang kampus sa mga Archival miingon nga way katungod si De La Serna nga musumiter sa maong motion sa korte. It is not for him to dictate to the court to archive or not to archive a case. And I don't think there is a reason now for the archival of the case. Kaganiha lang gipaybaw ni 20 nga dunal na sab sila gihikay nga laing kaso batok sa depensa. Wa pa niya gitino kung unsang kaso, apan may kalambigitan gyapon kini sa padayong pagtago-tago nilang iglesia, Lerion ug Bacani. Alang ni 20, way lusot ini ang depensa sa sunod nila nga mga lakang. But I'm sorry, Attorney De La Serna, because we have a move in order to have all this evidence be brought to the court. And you will see how we shall prove the liability of the accused in this case.
Giplastar na sab sa prosecution ang kaso batok sa mga jailers o PNP officers nga mibuhi sa tulo ka mga akusado gikan sa ilang kustodiya. Jinky Rosit, News 5. Usa ka barangay kapitan na sakpan nga migamit sa sakyanan sa gobyerno alang sa pagpangaligo og dagat sa iyang pamilya. Matud sa ombudsman, mahimo kining masuspenso tungod sa maong kalapasan. Ani ang exclusive report ni Andrea Patenya. Taliwa sa paglulinghayaw sa kadagatan atul sa Easter Sunday kagahapon, naabtan sa News 5 ang pag-abot sa usa ka government-issued vehicle sa Cebu City Hall dinhi sa Marigondon Beach sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang pick-up dunay plate number nga SKV310, dunay seal sa dakbayan sa Sugbo ug marka nga for official use only. Nasayran nga ang maong sakyanan gi-issue nga tukang kareta barangay Captain Eduardo Lauron. Sa interview, giangko ni Lauron nga iyang pamilya iyang kuyog ug di mga empleyado sa barangay sa City Hall. Gusto mo family mo kuyog ron? Oo, pagpili ma'am niya, nasa ko yung mga igsuon sa all pagpili yun mitanan niya, naglain-lain og sakyanan, ang gidalapod na naaman sa tasa naman sa disiplis di ate sa gidala para sa itong pamilya lang na pagkikot. Ubo sa Commission on Audit Memorandum Circular number 75-6 nga gi-issue ni adto pang 1975 nakalatid nga mahimura gamito ng usa ka government-issued vehicle alang sa official use. Di kini mahimong dadon gawas sa office hours, matag weekends o matag holiday gawas lang kung dunay dokumento nga makapamatuod nga balido ang maong lakaw. Samtang ubo sa Section 12 sa Presidential Decree number 733, magamit ra ang usa ka government vehicle kung dunay trip ticket diin nakalatid ang katuyuan, mga pasahero o gidugayon sa biyahe. Mahimo rang uwahi ang pag-fill up og trip ticket in kaso dunay emergency. Subling gidili ang paggamit sa government vehicle alang sa personal nga katuyuan o family affairs. Gani di kini mahimong imaneho sa bisan kinsang miyembro sa pamilya, bisan og kuyog pa ang public official nga gi-issuehan sa sakyanan. Ugawas lang kung dunay pagtugot sa presidente sa nasud, hugot nga gidili ang paggamit og government vehicle sa paghatod kuha sa usa ka opisyal sa iyang panimay. Kanang tanan vehicles of the government should be used strictly and exclusively for official purposes only. If it's not for official use, then there could be a violation of this COA circular. Ang tigpamaba sa Office of the Visayas Ombudsman nga usasab ka Graft Investigation and Prosecution Officer, miingon nga 5 na ka mga opisyal sa Visayas ang iyang girekomendar nga silutan tungod sa illegal nga paggamit sa ilang government vehicle. Ang violation mahimong basihan sa kasong administratiba nga misconduct, neglect of duty o abuse of authority ug posibleng makasuspenso sa usa ka public official. Mato ni Mayor Michael Rama, why holiday kung ikaw usa ka public servant? Alang kaniya, importante ang mobility labaw na sa panahon sa panginahanglan. Apan mato ni Mayor Rama, iyang ipatawag ang atensyon sa kapitan. We will just have to remind it should not be done as often. But being in public office and why ginganlan og holiday, therefore mobility is very much necessary. Kung naro'y sunog sa karita, wasi sa kinan, sampai kalaki. Muna diya ang ginganlan og necessity requires. At timingan lang nasa iyang mga pamilya. Andrea Patenia, News 5. Dakong impact sa Salunoy Armed Group ang pagkamatay ni Benjamin Salunoy, ang gilang number 2 nga most wanted person sa Central Visayas niadtong gabi sa Huwebes Santo. Namatay si Salunoy dihang misukol sa mga pulis nga nagpahigayon og checkpoint sa dakbayan sa Karkar. King Perez, Suginlimi. Sa investigasyon sa Karkar City Police, nagpahigayon og checkpoint niadtong Huwebes sa gabi ang Regional Public Safety Battalion sa Barangay Napo. Gingong sakay og motorsiklo si Benjamin Salunoy ug dihang nakabantay sa presensya sa mga pulis balik kini sa agi apan diriyot nga nalamba. Nibunot sa iyang armas si Salunoy ug namusil sa mga pulis. Hinungdan nga gibawsan kini og naigo sa iyang batiis. Inay mo surrender padayong namusil si Salunoy, maong napugo sa pagpusil kaniya ang mga pulis. Si Salunoy nakaakon og samad sa dughan, kinsa suway pang gidala sa Karkar Provincial Hospital apan gideklarar nga dead on arrival. Subay sa mong hitabo mohimo og workshop ang intelligence officer sa kapulisan aron i-assess ang threat level sa Salunoy Armed Group. Nasayran nga si Benjamin Salunoy mo'y ikaduha sa listahan sa most wanted person sa Central Visayas. Mo'y usa sa mga nahabiling sakop sa maong grupo nga nalambigit sa robbery, murder o illegal drugs operation sa mga kalungsuran sa Dalaget, Alcoy ug Bulhoon.
Doon na kini arrest warrant sa pagpatay kang Ricky Amay sa dalaget ni atong tuig 2008. Nasayran nga napatay sab sa mga pulis ang kauban niini nga si Jojo Ganyolon ni adtong miaging tuig atol sa gihimong pagpangronda. Nakakuha og impormasyon ng kapulisan ni adtong Pebrero nga nang recruit si Salonoy atol sa fiesta sa lungsod sa dalaget. Sa ato nang gikaingon, mao man siya inhabilin, no, remnant sa maong grupo nga ato ang gilutos diyang lugar. Pinaagi sa information drive sa kapulisan atol sa Semana Santa, di nagbutang sila og mga tarpaulins ug mga paypay nga dunay hulagway sa mga most wanted person sa rehiyon, nakatabang kini aron makaila kanila ang publiko. Mao nga human makadawat og impormasyon, na-deploy dayon ang Regional Public Safety Battalion aron magpahigayon sa checkpoint. Duda ni Labra nga posibleng mohimo unta og krimen ng Salonoy Group panahon sa Semana Santa, dihang napakgang kini sa kapulisan pinaagi sa checkpoint. Activity nagbunga og maayong resulta gani sa usag gyud sa dako nga personality sa among wanted persons. King Perez, News 5. Way giila nga adlaw ang mga kriminal ni adtong miaging semana. Human duha ka lalaki ang gipamusil patay. Samtang dunay bana nga gituohang nawad-an sa tarong nga pangisip ang nanigbas sa iyang asawa. Suginli ni Leslie Caminade Vistil. Patay nang naabdan sa kapulisan si Jumilgo sa Maydan si Padilla habig sa barangay Mambaling Dakbay sa Sugbo. Gipusil o gitiwasan ang biktima sa wa mailing mamumuno. Upat ka mga lanog sa buto sa wa matinong kalibre sa armas ang nabatian sa mga residente. Duda sa mga investigador nga posibleng usa ka snatcher o tulisan ang biktima tungod sa bag nga dala niini. Patay na sab nga naabtan sa kapulisan dinhi sa SRP kining lalaking gingalan og James, usa ka mamasurahay kinsa nakaangkon og samadya ang ulo. Nakadungog og 5 ngadto sa unom ka buto sa armas ang off-duty nga security guard nga si PJ Ducor uban siya mga higala samtang nag-standby sa dapit. Giingong lumad nga taga-ipil Sambuanga Sibugay ang biktima nga dunay kaubang gingalan og Gray. Matod sa homicide section nga nakadawat silang impormasyon nga dunay duha ka nagsulubog itom og puwa nga jacket nga mo'y namusil sa biktima. Magkatambay dyan na siya always diri, then mamulit basura, then inig kanang karagabi, usay, manaigo na siya, and then parang panapang tao nila ba? Ato pa rin sigaro sa inong danan ng tirahan. Naalarma sab ang kapulisan ni atong Bernie Santo diyang dunay bana nga nanigbas sa iyang asawa sa sitio Isco Ingles, Barangay Guadalupe. Gida sa tambalanan ang biktima nga si Lilia, human kaduha nga gitigba sa iyang bana nga si Alberto Villajos sa wa pa mahibaw ing hinungdan. Naigo sa ulo ug naputol ang duha ka tudlo sa biktima. Na-recover sab sa kapulisan ang sunda nga gigamit sa bana pagtigba sa asawa. Matod sa saksi, nakainom ang sospek sa wa pa mahitabo ang krimen ug wa sab makadungog ang mga silingan nga naglalis ang magtiayon. Natinga ang pag-umangkon nga kalit lang gitigbas sud sa panimay ang iyang iyaan. Gikatahong dunay problema sa pangisip ang sospek. Mo request ang kapulisan nga ipaubos sa psychological evaluation ang sospek. Makada nakaidlom mo to siya. Ang dayon? Uli, kalit lang kuon. Huwag sundaw. Uli, ibaw lagi. Sa kadugayon ako pagpuyo rin o kita nga mag-away nila makadong mag-away ng duha rin. Wala may no, higda lang. Mura lagway ni tabo. Leslie Caminade Vistil, News 5. Nagpadayon sab ang mga anti-illegal drug operations sa kapulisan ni atong miaging Semana Santa. Sugin ni Ryan Sorote. Nadakpan sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Anti-Illegal Drug Special Operation Task Group ang 33 anyo sa subject nga si Mark Cuenca o sa kakani call center agent niya atong Sabado sa gabi sa sitio Bukid-Bukid sa Barangay Pahak. Lakip na nasikop silang Erwin Hagdon o Teresa Bigornia nga anasod sa lawak ato sa transaksyon. Maukad to ang ikatulong higayon nga gibalikan nila ang subject. Nakuha kining usa ka medium-sized pack na shabu o 5 ka gagmayng pakete nga dunay dangerous drug board value nga 60,000 pesos. Ato iyang AO area operation niya is kanang Barangay Pahak, specifically kanang stretch dia sa sitio Bukid-Bukid, and then mo cross na siya o ibabaw Agos. Ilang gi-set up kay tungod ako na sila gibadlong, wala may duwa dito, wala yung media ba? Okay, mga nakuha siya po siya? Okay, huwag mo siya po. Sila naman doon. Aron doon na ikabuhi sa iyang anak, giingong napugos sa pagpamaligya og shabu si Raquel Refuela, kinsa nasikop sa bypass operation sa Cebu City Intelligence Branch niadtong Abril 2, human sa duha ka semana nga pagpaniid. Nakuha kaniya ang mga drug paraphernalia, 615 ka mga gamang pakete
og 43 ka mga medium pack sa shabu nga mobalor og kapintunga sa milyon ka pesos. 7 sab ka mga lalaki ang naabtan sa kapulisan duol sa balay ni Raquel nga giingong paingon mopalit og ginadaling drogas. 2 ka semanang gipanid-an sa Provincial Intelligence Branch ang 41 anyos nga si Julius Branzuela nga naa sa target list sukad pa niadtong miging tuig. Gihimo ang bypass operation sa barangay Bagatayam sa lungsod sa Sugod. Lakip nga nasikop ang gituhoang bata-bata sa subject nga si Marvin Isles. Nakuha gikan sa duha ang 5 kagagmang pakete o sa medium size o dakong bultos sa gidudahang shabu. Dugang nga nasakmit mo ang 2 ka kalibre 38 nga revolver ug mga bala. Matod sa PIB nga doon na epekto sa supply ang pagkasikop ni Banzuela sa lungsod sa Sugod. Kultura. Ha? Kultura. Ang gagawin mo ano mo? Dangerous Drugs Board. Level 3 ni siya nga kuan. Pero kung sa probinsya nga level, dako na gini siya ang iyang duwa. 50 gramos ang iyang semana. Ryan Sorote, News 5. Laing anti-drug operations gipahigayon sa kapulisan sa syudad sa Sugbo ug lalawigan ni adtong Semana Santa. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Niadtong tungang gabi sa Miyerkules Santo, may pahigayon og buy-bust operation ng Provincial Intelligence Branch din ilang nasikop si Jose Leroy Flores nga taga-barangay Sagay sa lungsod sa Bourbon. Lakip nga gidakop ang 2 ka mga kauban niini nga silang Junjo Urbase ug PJ Pasaul. 3 ka semanang gipanidaan sa PIB si Flores human sila makadawat og reklamo kalabot siyang illegal nga buhat. Mostly ma'am ang ilahang kuwagar sa Monte lang source. Doon na siya kuan ma'am, so far mamaamo pa na siya ang interviewon kung doon na paibay siya mga ikadugang regarding sa source. Huwag ibailain kang kapaingnan diyan? Hindi lapit na isang tawa na niyan. Wa sa bagdahom ang mambaling pulis nga ilang matultulan kining usa ka drug den sa sitio Santo Rosario sa barangay Labangon. Human nilagi paubo sa buy-bust operation ang usa ka mamaligyaay og shabu sa sitio Sudom sa barangay Dulho Fatima niadtong Huwebes Santo sa hapon. Dihang ilang gibuy-bust si Sergio Albialing, mika retel kini og dagan paingon sa sitio Santo Rosario dihang nakabantay nga pulis ang mipalit kaniya. Suway nga mitago sa panimay siyang higala nga si John Repano Siling nga gihimo usab nga drug den. Wa na makaipsot ang subject ingon man silang Pano ug Ronnie Makamay nga naaktuhang nagsuyop. Wa sa magdahom ang kapulisan nga daghang drug paraphernalia ang ilang makitaan. Oh, makayon kita nga drug den kay karon po surprise ganita nga pagsuon mo diri. Grabe kadaghan nga paraphernalia. So, in fact nagita na abtan nga na-adere sa suod nga nagamit bod. Nakuha mo Santo Rosario na. Imo ni gipahimo kasuyupanan wala. Nakuha mo Diri ka magdaganan kung dakot ka. Karon lang. Kaning mo balay pasuyupanan gid eh. Dili ni. Ha? Yung daghang lagi king mga anak mo mga tinfoil. 1,510. Kung sa maning pagkahitabo. Dugay man ang gamit mo, wala malabang. Leslie Caminada Vistil, News 5. Gipasakahan na og kaso sa National Bureau of Investigation ang Korean National nga giingong namaligya og mga ukay-ukay gikan sa usa ka bodega sa Barangay Lohok sa Dakbayan sa Mandawi niadtong miaging semana. Kasong kalapasan sa RA 4653 con Prohibition of Commercial Importation of Used Clothing ang giatubang ni Kim Sang-yoon. 3 milyones pesos nga kantidad sa mga ukay-ukay ang nasakmit sa NBI 7 atol sa ilang pagpangronda nga gisud sa usa ka 45 container van. Matod sa NBI, sutahon pa nila kung sakop ba sa usa ka sindikato ang Koreano kay illegal nga drugas ang una nilang intelligence report nga nadawat. Makigalayo na sab NBI sa Bureau of Immigration and Deportation human kini makasupak sa Customs Code. Ang NBI nagtuo nga luag ra kayo seguridad sa nga gipatuman sa Bureau of Customs. Kasi napakalaki na isang 45-footer container van yan containing mga more than 100 bags of used clothing. Hindi naman basta-basta lulusot yan kung walang kasabwat na taga-customs. Opisyal nang gideklarar sa Pag-asa ang pagsugod sa panahon sa ting-init niadtong Abril 1 adlong Miyerkules. Sugin Limi, Andrea Patenya.
Kahingpit nang nawagtang ang northeast monsoon kun hanging amihan ug pagpuli sa easterlies, panahon na karon sa dry season kunting init sa Pilipinas, matud pa sa Pag-asa. Niadtong Sabado de Gloria maoy labing init nga adlaw karong tuiga, diin miabot sa 33.6 degrees Celsius ang recorded temperature sa Pag-asa Mactan Weather Station, samtang ang heat index miabot ngadto sa 37.6 degrees Celsius. Sa kasaysayan, ang labing init nga adlaw nga natumbok sa Pag-asa dinhi sa Pilipinas, nahitabo niadtong May 31, 2010, diin miabot sa 37 degrees Celsius ang recorded temperature, samtang 41 degrees Celsius ang heat index. Hinuon gipanglantawan sa Pag-asa nga di moabot ni ining maong figure ang kainit karong tuiga, apan kinahanglan gihapong magmatngon ug proteksyonan ang kaugalingon. Nasayran nga bisan sa 32 degrees Celsius lang ang heat index, mahimo nang makasinati og heat stroke ang usa ka tawo. The public is advised to take precautionary measures to minimize heat stress. Apil na ang heat stroke. Unya, giapil pa dito nga to optimize the use of water for our daily consumption. Samtang duna sila laing weather system nga gimonitor nga dunay international name nga Haishen. Gikan sa pagka-tropical storm, nahimo na lang kini nga usa ka tropical depression karong buntag ug nahimutang mga 2,000 kilometers gikan sa Philippine Area of Responsibility. And it's not expected to enter the Philippine Area of Responsibility, but it will be dissipated for the next 48 hours. Samtang ang bagyong Chedeng usa na lang ka low pressure area sa West Philippine Sea ug gipanglantawan nga mahili sud sa 24 ka oras. Andrea Patenia, News 5. Subli na sab nga nagpalansang sa cruise si Gilbert Bargayo dito sa lungsod sa Tuburan. Kini na ang ika-21 ka tuig nga iyang gihimo ang maong tulumanon. Jinky Rosit, Suginlimi. Sa ikatulong tuig na puno na sab sa mga tao mapalukal man ulang yang turista ang lungsod sa Tuburan aron sa pagsaksi sa pagpalansang sa cruise sa ilado na nga si Gilbert Bargayo nga lumad nga taga-Dakbayan sa Karkar. Kini nang ika-21 ka tuig nga gihimo niya ang maong pagpenitensya. Sama sa naandan, kulbahinam ang pagpalansang sa 54 anyos nga si Bargayo kay sa labing unang higayon ang iyang higala mo imilansang kaniya sa cruise. Dihang giibot na ang mga lansang, miagas ang daghang dugo sa iyang tiil. Nasuta nga nasipyat sa pagdukdok sa lansang si Castro Ibanez. Hindi nga ako tinuyo agad ako nga mo na lang gina ako. Hala lang ako Ginoo. Daling gidala si Bargayo sa usa ka pribadong beach resort, diin didto niya gihumol ang iyang mga samad. Nagampo sab kini agig pasalamat sa lain na sab nga kalampusan nga iyang nahimo nga tulumanon matag Biyernes Santo. Wa pa siya masayod kung buhaton pa ba niya kini sunod tuig. Wa ko kabaw pa kung sa kuan na diri sa katasan. Kuno say kuan. Giyan niya nako. Matod ni Tuburan Mayor Algin Diamante, wa niya bayari si Bargayo, gawas lang sa paghatag niya og akomodasyon ug pagkaon. Kanang wake up call na siya sa mga Christians, no? Kaya aron makahinulsol sila ba nga inana dahil gibuhat ni Kristo para sa pag save sa atong masala. Jinky Rosit, News 5. Gawas sa tradisyonal nga Visita Iglesia, dunay gipahigayong Visita Iglesia on Wheels ang mga kahugpungan sa mga bikers sa Sugbo. Samtang atong sayran ang pipila ka mga nagkadaiyang kalihukan atol sa Huwebes o Biyernes Santo. Suginlimi, Ryan Sorote. Kapin 200 ka mga bikers gikan sa nagkadaiyang biking club sa Sugbo ang misalmot sa 11 penitential bike ride nga giilasab nga Visita Iglesia on Wheels. Giorganisa kini sa Sugbo Bikers, Cebu Journalist Bikers ug Tindak Sugbo. Gikan sa Plaza Sugbo diin dunay gihimong hangubo nga programa, nagsugod ang penitential ride sa Basilica Menore del Santo Niño. 14 ka masibahan ang ilang gibisita ug miabot sa 30 ka kilometros ang ruta nga gitapos sa Cebu Metropolitan Cathedral.
Hapit nga wa madayon ang maong kalihukan tungod sa mga security concerns ni Cebu City Mayor Michael Rama, human kini nga sagmuyo sa gipahigayong kalihukan sa miaging Earth Hour. Tuig 2010, gisugdan sa mga Cebu-based photojournalist ang penitential ride diin nagsugod sila sa mga mountain barangay sa syudad. Nalipay sila ni gi-adapt sa mas dakong biking group ang maong kalihukan nga karon gisuportaan sa Cebu City Hall. Ni Konsyal Carrillo nga na ingon ani nakadako karon murag garbo sa namo ba nga sa among pagsugod, anindot di ang bunga diya nga na mahim sa ang City Hall. Iting mga grupo sa mga bikers, panahon sa ni nga magpalandong ta, no? Sa entire tuig kita mag practice, mag biking na sa panahon nga magpalandong ta, we need to reflect atong kaugalingon. Gidag sa asab sa mga Romano Katoliko ang pipila ka mga pilgrim sites sama sa Kirk Park sa lungsod sa Compostela. Dunay pamilya nga nag-Via Crucis o Station of the Cross o nagpenitensya sa pagsaka ining taas nga hagdanan paingon sa dakong imahen sa Birhen. I have this passion man God to have faith, educate faith sa Lord, and then I really wanted to kanabitawang ako i-feel and then ang pagsakit ni Kristo sa cross. Panada ko. Panata, taga Pauli. Actually, gipanguluhan sab ni Cebu Archbishop Jose Palma ang Tenebri nga buhatonon sa buntag sa Huwebes Santo. Pulong Latin ang Tenebri nga nagpasabot og kangitngit. Tradisyon kini nga pamangon ang kandila isip simbolo sa kangitngit apan magpabiling nga magsiga kini dakong kandila hangtod nga mahuman ang misa nga nagsimbolo kang Hesukristo ang kahayag kaliwa sa kangitngit. Matod ni Palma nga human sa kamatayon ni Kristo kapin sa 2000 katuig na ang nakalabay, nagpabiling gihapon anaa sa kangitngit ang mga Kristiyano tungod sa pagkaulipon sa kwarta. Kangitngit mao'y resulta epekto sa sayo nga mga pagtulog o mga desisyon. Ang Diyos naman ang buhay kamatayon! Nakalong ka mo! Pag-uhay ang Diyos! Pag-uhay ang Diyos! Ika-18 katuig na ni adtong Biyernes ang buhing kalbaryo nga gipahigayon sa tugkaran sa simbahan sa Guadalupe. Kanunay na kining atnan sa mga Subuanon o sa mga turista. Gusto lang po masungko na iyang panangway. Kaya ulong senturyon, tugote taon na po. Usa og tunga ka buwan nga nangandam ang produksyon sa buhing kalbaryo nga gipaluyuhan sa mga volunteers, lakip na ang ilang mga casts. Because we really tried to put up more innovativeness every year, no? Libuan sab ang miuban sa presisyon gikan sa Cebu Metropolitan Cathedral. Ryan Sorote, News 5. Gidagsa sa mga pamilya ang mga beach kagahapon alang sa pagpangaligo og dagat atol sa Easter Sunday. Andrea Patenya, Suginlimi. Nahimo na ang usa ka tradisyon ang pagdagsa sa mga pamilya nga mga ligo sa dagat atol sa Easter Sunday. Naghuot ang mga public beaches sa dakbayan sa Talisay ug Lapu-Lapu. Iya-iyahay sa paghapnig ang matag pamilya sa ilang nga mga baon. Ug kay humana ang puasa, puwerte ng halina sa inasal nga baboy. Alin na to sa lechon? Okay ra. Nakaroon kang 20 ka buho. 20 na? Oo, sige ning gahakot-hakot. 20 ka baboy sudla sa pila ka oras? Kuan, mga 6 mi. 5. Mo ba? 5 AM. Yahan sa oras na mga alas 9. Oh, 9 na, 9. So paspas day kayo? Oh, paspas sige mi papas pa ihaw. Ang uban, bisan og simple ang nga pagkaon, basta kumpleto lang ang pamilya ug masaulog ang Pasko sa pagkabanhaw. Lipay nga nabanhaw ng Ginoo, mo na sang kami sa nag-celebrate with me. Way hunong sa pagbantay ang mga lifeguards ug rescue team sa kabaybayunan. Duna sa gideploy nga mga sakop sa PNP aron pagbantay batok sa criminal activities. Sa akong luyo inyo makita nga nag-install karon og mga markers ang mga lifeguards dinhi sa kadagatan sa dakbayan sa Talisay. Kini magtumbok kung asa ra kutob mahimong mulangoy ang mga tao aron malikayan ang mga insidente sa pagkalumos. Kining 12 anyos nga bata nga si Dominic, gitambalan sa mga medical personnel human maigo sa bato kay midive sa mabaw nga bahin sa dagat. Gidag sa usab kining dagat kilid sa South Road Properties bisan sa kadelikado sa lugar. Dinhi sa Metro Cebu, ang kapulisan way nadawat nga report kabahin sa pagkalumos sa mga dakbayan sa Sugbo, Talisay ug Lapu-Lapu atol sa Easter Sunday. Apan niadtong Black Saturday, duhang namatay sa pagkalumos sa Toledo City ug sa Pinamungahan. Usa sa mga namatay nakainom sa wa pa naligo.
Andrea Patenia, News 5. Tradisyon na gini natong mga Pilipino no nga maligo og dagat og Semana Santa labi na sa Palm Sunday. That's right. Ano sa Easter Sunday? Easter Sunday. So, doon na sa mga laing tradisyon na nagpalansang sa krus. Doon na sa bisita iglesia on wheels. Actually, it's the first time I've heard about that. But that's good. They encourage people ba the more to do whatever para So doon na sa ikanang maniista las balay. Yes, that's right. Sama nimo. Yes, me I stayed home and spent it with family and reflected. Okay. Apil na ginang pagkampo sa. Yes, of course. Baog kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay Gilang Kutob sa balita. Aksyon! Ano mo gimension na